Let us pray. Amahan namo nga naa sa langit, ikaw ang amuang pagadaygon, ikaw ang amuang himayaon, ikaw ang angyan sa tanan gugma, pagdaig, ikaw ang tuburan sa kusog, kalinaw, ikaw ang rason nga nung kami magmalipayon taliwala sa mga pagsulay o mga kasakit. Ikaw ang among paglaom. Ikaw ang tanan. Amahan, karong taknaa, aniya nasab kami nagatipok nga makadungog sa imong nindot nga mga pulong alang kanamo. Kay kami nasayod Ginoo nga ang tao dili mabuhi sa pan lamang kundi sa matag pulong usab nga mogawas sa imong mga ngabil. Ako nanghangyo sa kanunay Ginoo nga imong andamon ang among kasing-kasing ug hunahuna sa pagdawat niini uban ang kalipay nga kami mogawas nga busog tagbaw sa imong kaayo kay ikaw nakigistorya ka na mo pinagay sa imong pulong. Ginoo, dasiga kami, liguna kami, panalangini kami. Kay wala kami mahimo Ginoo kung wala ikaw. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Maayong buntag sa tanan. Nalipay kog dako nga kamo aniya. Amen ba? So palihog kog sulti sa imong tapat, palihog, no? Nalipay kog dako nga ikaw aniya. Praise the Lord. Tinod na lang, bagid na, no? With pahiyom yun, na uban, murag wala lang yun, no? Bahala ka niya. Pero anyway, kabalo ko nga, nabagalipayon yun ka din. Kaya niyan, hibay ka, nipiliti ba ka? Wala nipiliti ron, 17 na daw ang kwan. Pagsulod pa lang daan sa sakinan. So, di-increase ng mga pilitihon, rila, tanan. Pero wala na pungan ang katawhan sa Ginoo sa paghani sa iyahang simbahan. Amen. Mo kaniyang atong kalipay no mas labaw pa sa unsa ang gi-offer sa kalibutan no ang nahigugma sa Dios dili mapugngan nga modaig diha sa Ginoo. Nagapadayon gyapon ang ato ang series karon mahitungod ining shaped or gitawag nga paghulma no nindot gyud ang word nga hulma kay naay mga di ba dili porma pero gihulma na ay design, na ay purpose ang tanan. So, ang ato ang topic karon gihulma sa mga pagsulay. Ano pa yung kagihulma sa pagsulay? Na magipagsulay pero ang pagsulay na ay katuyuan. Hulmahon ta. No, na ay design, na ay gusto sa Dios nga mahitabo sa atong kinabuhi nga ang atong kinabuhi mahisama kang Jesus, no? Mugin na ang pinakadako nga good nga mahitabo sa Kristohanon nga ang atong kinabuhi hulmahon nga mahisama kang Jesus kay sa tinuod lang medyo layo-layo pa gyud. Dol-dol na ba mo? Medyo taas-taas pa gyud o kung sa kuan pa, taas-taas pa og aginod. Pero anyway, matud pa sa tuangan bahalag hinay basta kanunay. Amen. So ang ato ang teksto makita diya sa Genesis 37, chapter 37 to 50 pero taas-taas na. Kaya na tayo istoryahan nga kinabuhi mahitungod kang Jose. Pero nalakoy basahon nga pipila ka bersikulo dari sa Genesis 50 bersikulo 15 ngadto sa kuala mo sugod na lang kog 19 para dili kay taas. Apan mingon si Jose kanila, iyang gisultian ng iyang mga igsuon. Ayaw kamo kahadlok, kay dili ako Dios. Ang daotan ninyong laraw, bato kanako, gihimo sa Dios nga kaayuhan, aron maluwas ang kinabuhi sa daghang tao, sama sa nahitabo karon. Busa, ayaw kamo kahadlok, at imanon ko kamo
o ang inyong mga kabataan. Nining pagiha, gipasaligan niya sila nga mga pulong nga makahupay sa ilang kasing-kasing. So atong mahibawaan ang context ani sa ato ang pagsubay sa sugilanon no nga sa kinabuhi ni Jose. Pamilya naman kita ni no kato nagdakog sa school o guban pa usa gini siya sa mga story kung sa kuan pa pang malaala mo kaya pag mag-pike up, magpakailanman o guban pang mga kung sa kuan makabagbag damdamin nga story. No, niadtong Wibis na usa ka igsuon nato nga ni text ako or ni message ako sa Messenger siya nga na daw pabisitahan nga usa ka membro kaniadto sa GCAF pero kay na naman sila karon sa Manolo ang iyang bana nagkuan agaw buhay na. So akong gifit ang schedule nako og niadto ko kay duol ra man ang ospital silingan ra namo ang ospital so niadto ko akong gila-ila ang asawa, ang mga anak, o ako naman yung ko standard, no? When I visit, kung naay mga relatives, di gina mawala ang pagwali sa maing balita. Ako ang ampuan, ang giampuan, ang asawa, gidasik sa pulong sa Ginoo. Of course, no, akong giampuan, gi-anoint na kog oil ang pasyente. And then pagkahuman niya na nakita nako na ingon pa dito ang iyang atong asawa siya nga pastor na pagiday ko ano kani siya na cancer pwede ba ampuan sige ako gyapon giampuan niya pagkahuman mo hawa na ta ko ay sa pastor isag hawa kay mangaol sa ta di kaon pug ko and then pagawas na ko sa room napoy gatang dadto nga di na mao kay lagyod gatang sa pultahan. Yan, nakita na ko yung sense ba nga, pwede ka diri? Kunya kay nakasuot mo ko itong tuwalya, no? Gitawag kong father. Wala lang po ko ni balibad. Kay father ba, ko sa tinod lang, nabi ko yung 2 ka anak. So, niadto mo ko na ito, gilaylan na ako. Pare-parehag sitwasyon. So, the same thing, akong nagwalik ko sa maing balita, giampuan ako itong pasyente, or kontrado, maningalan na ito. Katuding, itong naibabayad ito nga, taga-GCAF daw siya, na-expose siya. So ako siyang gi-invite nga, kung na may time, join us sa fellowship diri sa church. Na akong kipalila nga ako, Reverend, Pastor. So, usually Marvin man, pero tungkol kay kan beta toalya. So Reverend akong giingon. Tinud mo pod. Okay? So usa ka event na kana bitong duha ka pamilya nga na misteryohan. Nakaingon ba ko sa kuno na timingan lang gid to kay timing or kanang usa ba kanang luck. Kaya ako magong kalipay no magin na ang pagwali sa ming balita. No. Pero tuyo ko nga dito siya timing lang or random chance but it was God's providence. Mga pamaagi sa Ginoo nga iyang gi-allow nga ang katawhan makadawat sa maing balita. Tingali na inana sa itong mga sitwasyon nung makaingon ka nga, anong naitabo mo ni sa kinabuhi? Natimingan ra ba? Anong inani man niya akong giyakahimtang karon? Nahantag pangutana. Naghantag mga questions in mind, but wata kabalo nga nagalihok ang kamot sa Ginoo sa atong kinabuhi, iyang gi-permit or gi-allow niya ni mga butanga kay naay katuyuan sa atong kinabuhi. Apil na ang mga pagsulay. So, dili ni aksidente ang tanan. No na ay rason ang tanan. So, ang imong suffering, ang imuhang kasakit, heartaches, pain diha, physical, emotional, uban pang klase diha, nahitabo na tungod kay naay katayuan ang Ginoo.
na ay paghulma nga iyahang gibuhat sa imong kinabuhi. Busa ang ato ang pagsalig na agay diha kaniya. So, ang theme gyud nato karon is ang soberano nga mga tumong sa Dios alang sa pagsulay sa kinabuhing Kristohanon. Kinasayod man gyud kita, giklaro na man gyud ni Jesus, yun o giprangkahan man kita ni Jesus. Nung muagi kitag mga pagsulay, sadyang nituota kang Jesus og misurrender sa tong kinabuhi, di man ta exempted sa pagsulay, apektado magyapon ta sa crisis karon sa gasolina, uban pang panaliton. In this world, batod pa ni Kristo, there are many troubles. Ang tanan nga mutuo kaniya, mosalig kaniya, pagkalutuson ngayon, mo naman na, ato ginang gidawat. Pero usahay, tungod sa ito pagkatawhanon, daghan gyapon ta og questions. Daghan gyapon ta og mga, why Lord? Gipangga makakuni mo, Lord, nganong inani maning ang imuhang gihatag? Lord, faithful man ko kanimo, nganong inani man ni karon? Why? Mga pagsulay, matod pa no, different phases of suffering. No? Pero, ang atoang kasiguraduhan is naay katuyuan ang Dios niling tanan. So matod pa ni Isaiah, di na ako maklaro, 46:9-10, ako mo ang Dios ug wala nay lain nga sama ka nako. Nagpahayag sa katapusan gikan sa sinugdan o gikan sa karaang mga panahon, mga butang nga wala pa mahimo, nga nag-ingon ang akong tambag magpadayon, himuon nako ang tanan na akong katuyuan. So, dahil gipakita sa Ginoo nga siya ang sovereign. Way makapugong, walay makababag sa iyang katuyuan sa Pilipinas, sa tibok nasod, sa universe, o bisan sa imuhang kinabuhi. Involved ang Ginoo niana because He is sovereign. O mo kana no ang sa mga theologians gitawag og providence sa Ginoo. Og matod pa ni sa Westminster no, God works of providence are His most holy, wise, and powerful, preserving and governing all His creatures and all their actions. And mas gipaklaro pa gid siya ni G.I. Packer, ingon siya, if creation was a unique exercise of divine energy causing the world to be, no, kabalo man kita nga ni-exist ning tanan because of God, siya ang cause nganong naaning tanan. So, providence is a continued exercise of that same energy whereby the Creator according to His own will. So nganong gapadayon gyapon og function ang universe, ang sun, ang ato ang solar system because of the providence of God. Nganong ang earth nagpadayon lang gyapon pabilin siyang orbit tungod na siya sa providence sa Ginoo. No? Ang ato ang weather mutultol ra gihapon sa iyang season tungod because of the providence of God. Involved ang Ginoo sa tanan. No? Keeps all creatures in being, the reason nganong gaginhawa pa ta karon, nganong nakamata ta karon, nganong gapadayon gyapon ang negosyo, nganong gapadayon gyapon atong kinabuhi, tanan because of the providence of God. Involves Himself in all events. So kaning gira sa Iraq, Iran, usa pa kaning mga pangitabo diri, panalito ng uban pa kaning events, dili ingon nga no, dili masyak ang Ginoo. Ha? Ari na? No, kabalo siya sa tanan. He knows what's happening and directs all things to their appointed end. Kabalo man gyud. Nga nakabalo na ang Ginoo unsa ang ending, kabalo na siya asa ni padulong o by His providence, iyahang i-make sure nga kaning tanan padulong gyud sa iyang gusto padulungan. The model of
purposive personal management. Kaning ganahan ko mo nag-highlight, hands-on ang Ginoo. Wala siya kalang nag-create sa kalibutan o sa universe and then naglingkod lang sa okay, padayon na, humana. No, ang iyang involvement gapadayon kihapon. Wala niya pasagdi. Gapadayon siya sa pagpamuhat sa kinabuhi nato o sa tanan nga mga panghitabo diri sa kalibutan. God is completely in charge of his world. His hand may be hidden, but His rule is absolute. So bisan sa atong kinabuhi karon, God is involved. Sa atong mga anak o sa tanan panghitabo, God is in control. Hands-on ang Ginoo. Ganahan kayo ng word nga hands-on, kay ganahan kitag hands-on. No? Alam lang ka ng dahil uban dili ganahan mo palit anang sa ng luto na kay gusto gyud nga sila gyud mo luto. No? Uban dili ganahan manglimpyo kay ganang mag-hire kay sila gyud gusto manglimpyo kay para sila hands-on para sila mas nindot ang trabaho kung sila hands-on. Ang Ginoo pod hands-on sa tanan. Now karon atong istoryahon ang kinabuhi ni Joseph o atong subayon ang iyang mga kaagi o dari nato makita ang kamot sa Dios, ang hidden nga kamot sa Ginoo. Giunsan niya pag-direct ang kinabuhi ni Joseph, although naay mga pangitabo nga kasakitan sa iyang kinabuhi, pero behind the scene, God is involved. Nakita nato ang iyang providential care alang kang Joseph, kay naa siya'y gusto mahitabo. So una sa tanan, pinaagi sa pagbuot sa Dios or providence, ang mga pagsulay nga atong giatubang mahimong iyang galamiton aron hulmahon kita ngadto sa pagkahisama kang Hesus. Sumunang unang nga punto. Pinagi sa providence sa Ginoo ang mga pagsulay nga atong giatubang karon. Crisis, na kagabi nag-service mi sa usa ka igsuon nato nga ang namatian sila, no? Kalit lang. Nagstorya pa sila sa atong prior sa death sa gabi karon na gihaya na, no? But nganong ginaalaw man na sa Ginoo? Because naa siya'y katiyuan. So atong subayon, no, ang kinabuhi ni Joseph una-una na no, nakita nato nga si Joseph usa sa mga anak ni Jacob. Okay, naidusi ka anak si Jacob o nga lalaki o lahi ng ubang mga inahan. Pero kani si Joseph gipaboran gayud ni Jacob, no, o gihimuan niya coat nga colorful. Nagpakita nga si Joseph is pinasahi ang iyahang pagpangga lahi gyud, no? Special robe of many colors. Okay, nakita sa mga igsuon ni Jose nga di ni maayo, no? Nga inani ang treatment ni sa ilahang papa kang Joseph, so niabot ang kanitawag jealousy sa ilahang kasing-kasing. Grabe din yung jealousy, no? Nga wala sila no nagkuan sila ba? Wala sila kapugong o nagsabot-sabot sila nga ilahang aning word no nga patyon ang ilahang igsuon nga lalaki nga si Jose, no? Imagine mo na no ang kadugo ang iyang ang igsuon nga dapat unta nga muunong kang Jose, loyal, close nga panahon sa kasakit naa sila pero maoy bitay mo traidor, maoy mo pasakit. Grabe. So gisugo ni Jacob si Jose sa pag-adto sa field kay magdala og pagkaon sa iyang mga igsuon og dadto nagsabot ang mga igsuon nga mga lalaki nana si Jose. Sawa man nato ni.
So nagplano na sila. So ang ilang plano is mag-ihaw sila kanding, ang dugo, muawas o katong robe ni Jose, ilahang punon sa dugo nga ilahang ingnan ang ilang amahan nga si Jose gikaon or gipatay sa mananap. Inana ang ilahang plano. O usa ka igsuon sa nga ningon nga naay mga Ishmaelites. Adila lang nato patyo ng atong igsuon. Kay kuan kay na, ilingig kay na ato na lang na siyang ibaligya. So, to make the long story short, ilahang gibaligya si Jose kay kaning Ishmaelites padulong sa Egypt. O mga traders ni sila. O usa sa ilang mga produkto is pagbaligya og mga slave. So nakakwarta, mga igsuon ni Jose, o of course, walay blood lugar silang hands kay ilamang na get rid ang ilahang igsuon nga walay dugo nga niawas. So dito, sa diyang nakita po nato sa story nga nagpakiluoy si Jose sa iyang mga igsoon, ayaw ninyo ni buhata. Please, igsoon ta, kadugo ta, ayaw, please. Pero wala gyud naminaw ang mga igsoon ni Jose. Ipatig-a gyud ang ilang kasing-kasing o ibaligya gyud nila si Jose. So, dito, okay, so nakita pa nato nga gilabay pa din si Jose sa pit o muna nga na-rescue, gikuha siya o gibaligya sa Ishmaelites. Now, karon nahimo na siyang gibaligya sa isip ulipon, ulipon from favored son, pabor na komportable nga kinabuhi, pinangga sa usa ka mahan, karon kanin di ba? Muna yung status ko, grabe nga pagkalagpak na himong ulipon. Sa kadaghanan pag yun nga, mupalit kang Jose ang kapalit siya usa sa mga opisyalis ni Pharaoh, nga si Potiphar, mga leaders sa iyang guard. So tingali, usa ni siya ka banggitan nga general or cabinet members nga under niya ang mga guards. So, dato o naay kapasidad nga tao og diri iyahang palit si Jose og nahimo niyang ulipon. Sa diyang si Jose nahimong ulipon ni Potiphar, nakita ni Potiphar ang iyang potential, nga mutarbaho siya lahi gayud sa uban. So therefore ginahinay siya promote ni Potiphar sa mga posisyon hangtod nga nahimo siyang leader sa mga slaves ni Potiphar. Ug siya na karon ang nag-manage sa tanang kabtangan, properties ni Potiphar. Ug nisali gayud si Potiphar siya kay matod pa sa comment ni Potiphar sa Genesis 39:2 and 3, ang Ginoo nag-uban kang Jose og siya nahimong tao nga malampuson og didto siya sa balay sa iyang agalon nga Ehiptohanon ug nakita sa iyang agalon nga ang Ginoo nag-uban kaniya ug gipauswag sa Ginoo ang tanan nga gibuhat sa iyang mga kamot. Wala nagpabilin si Jose nga luoy kay ko, anak ko, asa namang maunsa naman ko kundi si Jose ang iyang response sa mga pagsulay, imbis nga magmukmuk na lang sa kilid, o anak yun siya, muna din siya. Muna ning ending sa akong kilid. No, si Jose, ni padayon. O dito niya na-discover nga naa siya yung mga gifts, abilities, nga gihatag sa Ginoo sa iya, nga mo'y rason nga ang pabor sa Ginoo naa kaniya o nahimo po siyang napaboran sa iyang amo. Yun nawagi, di ba imagine mo, si Jose layo sa iyang pamilya, layo sa, kung sa kuhan pa, church.
Naa siya sa lugar nga pagan, nga way Dios sa kinabuhi. Walay mga mata nga makakita siya nga kung magbuhat sa dautan, urag normal lang kay wa masya kaila. Pero nakita nato nga bisan si Jose layo niya ng tanan, ang iyahang pagtuo sa Ginoo, ang iyang kahadlok sa Ginoo, nagapadayon o makita sa iyahang mga binuhatan. Sa diri sa church, kung naata, no, okay kayo. Dari gyud ang makita nato ang pinakabuutan nga version sa atong kinabuhi. Okay, okay, praise the Lord. Salamat sa Ginoo. Kumusta man? Kung wala na'y wire group leader nimo kita, o kung layo na ka sa GCAF, kagibutang ka sa pikas nga lugar nga ikaw ra usaog kauban nimo ang mga tao nga way Dios, makita ba nila nga ikaw magtotoo or ni blend ka, murag nisabay ka sa flow? Now, diha makita. Kung di ba kung nakita nato si Jose, no, kung sa kuan pa gi-press siya, kung ginamit no kung murag orange bitaw nga fruit nga gi-press siya, ang nigawas gid ay tinuod gyud orange juice. So kung ang Kristohanon i-press, usa kay mo gawas imong kinabuhi. Pagmahay, pagbagulbol, o wala na, wala paglaom. Or kung i-press ka, magawas ang kinaiya ni Jesus, mga godly characters nga necessary aron mahimo tang panalangin kahayag sa katawhan. So nakita nato diri nga ang pagsulay nga nagian ni Jose na ay rason gipress siya, sama sa murag ng olive nga fruit na gipress, manggawas ang olive oil. So inana usab ang Kristohanon kung i-press ta sa mga pagsulay, ang manggawas is Christ likeness. Necessary ang pagsulay tungod mo kani ang paghulma sa Ginoo sa atong kinabuhi. Mo kani ang kani pagpuga. Kanan mo din ang word nga kung gusto. Pagpuga sa Dios sa atong kinabuhi. Dili sa yun pugaon. Pero kung pugaon ang Kristohanon, naagoy manggawas nga Christ likeness. Necessary siya. So, muni karon ang kinabuhi ni Jose. Okay? O wala na human ang istorya dito. Gi-prosper na siya, komportable na ang kaimtang ni Jose. Siya na ang leader sa tanang mga saop. Na, tingali, well off na siya. Komportable ang kinabuhi. Tingali, makaingon si Jose, this is it. Pero wala na human ang plano sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Dito mao. Naapay pamaagi ang Ginoo. Naay pagsulay again nga nahitabo kang Jose, naka-like, nakagusto si Mrs. Potiphar sa ambungan og macho, no? Bright nga tao, madiskarte nga si Jose. Na in love si Mrs. Potiphar. Na mga panahon nga si Jose gatrabaho, isitsitan niya si Jose. Psst. I don't know. Basta kipakita lang gamay paa. I don't know kung saan pamaagi. Pero si Jose, ikapila niya, giwaypiran si Mrs. Potiphar. No. Pero si Mrs. Potiphar wala di surrender. Giklaro sa story nga naagi mga adlaw gid, no, iyag yung
gipaningkamutan nga makuha niya. Tingali, ani nga time si Jose is virgin ba? Why experience, pero nakita nato nga kanunay ang pagtintal kang Jose, pero si Jose kanunay po niyang reject ang temptasyon, ni palayo siya sa temptasyon. Panay one time gyud nga this is it, now or never. Giingnan ni Mrs. Potiphar, kamong tanan makasaop, na tanan mo mag-day off. Way tahaw sa palasyo. Except lang kang Jose. So mingaw ang balay. Gi-set up gyud ni Mrs. Potiphar nga this is it. Or tingali nga day off kun dili palayo ka nang walay tao dito nga sulod ng gawas tanan. Og dito nangitag siya pamaaging yang maangkon si Jose apan muni ang comment ni Jose kaniya. Dili labaw kanako nining balaya ug walay bisan unsa nga butang nga iyang gihikaw kanako. Gawas kanimo. So referring sa amo iyang gisultian si Mrs. Potiphar ani. Kay ikaw mao ang iyang asawa. Busa-unsaon nako paghimo ning dakong pagkadautan og sala batok sa Dios. Ang mindset ni Jose is yes, tingali way balay-laing makabalo ikaw, pero mas naay nakabalo ang Ginoo. Mas gipahimutan ni Jose ang Dios kaysa sa asawa ni Potiphar. So nidagan siya, pero si Mrs. Potiphar desperado kaayo nakuha ang piece of clothing ni Jose. Og nisakit din siya, rape! Gipamastamasan ko, tabang! Nataranta po ng taon itong mga silingan. Kung saan ay nitabo? Kana siya kanang gwapo nga lalaki. Nga kanang Hebrew. Ni-try og rape sa kuha. Nahibalo si Mr. Potiphar og gibalhog si Jose ngadto sa prisuhan sa mga opisyalis ni Pharaoh. So dili siya ordinaryo nga prisuhan, kundi prisuhan siya sa mga opisyalis ni Pharaoh nga of course nakalabag sa iyahang balaod. Apan dito si Jose wala nawadag paglaom. Kapadayon gyapon ang iyahang pagkaminadlukon sa Dios o nahimo sama ra gyapon sa katong sa pabor sa Ginoo katong naa pa siya kang Potiphar gihilihina siya elevate sa leadership position. The same thing dito sa prisuhan. Nakita gyapon sa warden nga nakita niya nga si Jose different yun ang iyang kinabuhi. Nahimo siyang panalangin, lahi gid iyang mga pamagid o ginahinay pa siya elevate sa leadership position. Siya na ang usa sa mga manager sa prisuhan. O dito niya nailaila ang cupbearer o ang baker. O nagsulti ang cupbearer o baker nga naa sila yung mga damgo. O gisulti nila kang Jose ang ilang mga damgo. O tungod kay si Jose puno sa balaang espiritu, iyang gi-interpret ang dreams. Ikaw, cupbearer, pipila ka adlaw, ma-restore ka sa imong posisyon. Ikaw, baker, I'm sorry. Mawala imong kinabuhi, i-execute ka. Tinuod yun, abot ang pila ka adlaw, ang baker, gi-execute ni Pharaoh, ang cupbearer na restore into position, o gignan dayon ni Jose ang cupbearer, please, hinumdumi ko. Kung tuwa na ka dito sa palasyo nga na ako diri, inusinti ko, ako gigibuhat nga dautan.
Ana dayon kapyar, yes, ay kabala ka Brad, hinumduman ti ka. Pagawas o ana, nalimta na. Nabay nana? Nabay mga nagpasalig sa inyo, nga, ay kabala ka, hinumdum, ay kabala ka. Ako lagi nang kuhan, balikan lagi ti ka, oh, bayran lagi, kabala ka. Pagawas o ana, kalimot na. Pasalig, ipasaligan, apan? Si Jose nagpadayon gyapon sa iyang kinabuhi. After 2 years, gabi sa ginulata. Pero naay, okay na, sa prisuhan. Okay? Naay mga pananawon, no, nga nahitabo mula lang sa cupbearer o sa baker. Unsa may ato ang matumatunaan ini. So, mga pagsulay ni Jose, naghatag siya o ganing tawag nga pagpaubos or humility. No, gi-explain ni Jose sa iyang mga igsoon, no, sawa pa siya, gibaligya nga mo ni siyang may tabo, nga kamo muluhod sa kuwa. Somehow there's pride or maybe there's self kanang exaltation nga iyahang gisulti. Tinuod man gyud pero in a way ba ang iyang pagsulti bitaw kay murag makabikil sa iyang igsuon? Na mo gina siya mangluhod gyud mo sa kuha. Murag there's makasense tag pride. Of course no youth. But gi-strip siya sa Ginoo sa unsa may iyang status o gipaubos, gipalagpak siya sa usa ka status, sa usa ka slave, kay tuluan siya og humility. Nabay inana sa ato ang pangitabo sa atong kinabuhi. Each one of us, apil na si Jose, ako, kitang tanamang gitay pride. May tangi tao diri nga way garbo. Part man na sa ato ang human nature, sa ato ang fallen nature. Natay garbo. O paminaw nato nga kaya nato ang tanan, paminaw nato nga okay rata, pero panahon nga nay magpasulay, gitudluan ta sa Ginong, yes, Lord, ikaw ra gid ay akong gikinahanglan. Gipalagpak ta aron ma-realize nato nga nanginahanglan tag Ginoo. Nanginahanglan tag Hesukristo nga ato ang manunubos atong maluluwas. Pangutana ko, when was the last time that you found Christ? Nakitaan ka, unsa may sitwasyon nimo ato? Ayahay ba to? Ang sitwasyon? Unsa man tong panahon nga nangita jud ka kang Hesus? Panahon ba to sa abundansya or naa ka sa panahon sa pagsulay og imong na hinumduman? Ginoo, ba na jud ko'y mahimuan ni tabang. I need you, Lord. Integridad. Nakita nato diri nga si Jose, bisan siya layo sa iyang pamilya, sa komunidad, sa mga magtutuo, pero si Jose nagapadayon sa iyang trabaho, nahimo siyang panalangin sa iyang amo, o nakita nato diri nga the favor of the Lord was with him. So kita pod, yes, naay mga pagsulay nga gahitabo, naay mga circumstansya makaingunta nga, Lord, then unsay makunahon na tanga? Mo-compromise ta ko ani. Buliskarte ko para ko mabuhi. Naay mga butanga ginabuhat nga mga mikos-mikos nga nagtuta nga muning pamaagi aron masustain ta. Pero si Jose, wala siya ni compromise. Nipadayon siya sa pagbuhat, unsay kabubuton sa Ginoo. Kung siya biyay sa Ginoo. Kaya nga itong una-una mong ang wisdom sa tao, muning buhata, kalibutanon nga pamagi, aron ka mo prosper, pero kang Jose, no! Buhaton ako, unsay insakto at tubangan sa Ginoo, because fear of the Lord is the beginning of wisdom, and God was with him, kaya ang blessing wala, sa kalibutan wala, so sa man ang mga kalibutanon nga diskarte, ang panalangin na sa kamot sa Dios. Ug masabi ay sa Ginoo. Panahon sa crisis, Joseph nagpadayon sa pagkinabuhi nga adunay integridad.
Kumusta man kata karon? Are we doing the same? O makita gayud sa ato ang responses nining tanan kay diha gyud makita kung ang imong pagtuo nakaangkla ba diha sa Ginoo? Ay mo pagsalig na ba gyud sa Ginoo or naa diri sa kalibutan? Katulo, pagsalig sa Dios. Joseph learn nga ang Ginoo ra gyud ang iyang sandigan, wala gyud lain pod. Dili ang iyang connection, di ang so wala sa likway na siya. Layo sa siyang pamilya, layo sa siyang papa. Wala gyud. Everything was stripped sa iyang kinabuhi, but only God remains. Muna inyo sa Biblia, kung i-abandon na ka sa imong mga igsoon, pamilya, imong minahal sa kinabuhi, God will never abandon. God will never forsake you. God will never leave you. So therefore, the same thing sa mga pagsulay, kumusta man? Are we exercising our dependence upon God? Or self lang gihapon? Sa dihang i-interpret ni Joseph ang dreams siya nga the Lord will interpret. Ang Ginoo mo ay magpasabot. Ang Ginoo mo ay magpasabot. I hope nga kaning tanan nga atong yagian, the providence of God will help us realize nga nahitabo ni siya na ay rason. And I believe ganing ang reason ani is to mold us into Christ likeness. Dili kawang ang mga pagsulay nga nahitabo sa imong kinabuhi. Dili na aksidente. Unsa ba ka nga pagsulay? Sakit, failures, wadan kag trabaho, kamatayon sa minahal sa kinabuhi, crisis karon, everything happens for a reason. O karon kitang tanan apektado, pero unsa man ang imong response ani mo'y question. Makita gayud kung gipuga na ka unsay manggawas sa imuhang kinabuhi. I hope Christ likeness, patience, joy, peace, love, kindness, mo'y manggawas. Manang, di ba, na ito gina-advise na kung di ba, Lord, give me patience. There are things in life nga gina-allow sa Ginoo for us to be trained by kanami itong maghimotang pasensyoso sa uban. O ikaaduha, ang pagbuot sa Dios providence, ang mga pagsulay nga atong giatubang gihimong iyang galamiton aron ipahimutang kita alang sa mas dako nga pag-alagad. Dito si Joseph naa sa prisuhan ug si Pharaoh nagdamgo ug wa siya kasabot siyang damgo ug daghan siya gipangkonsulta niya na nadunggan sa cupbearer nga alingasa si Pharaoh. Unya ang cupbearer ni suggest kang Pharaoh na ako'y kaila nga maayo mo interpret sa dream. Nasa'y abilidad. So ala si Pharaoh, ipadala siya sa ako ang atubangan. Ug tuod man si Joseph iyang gignan si Pharaoh, kanay imong damgo na ay famine 7 years. Pero napoy 7 years of good harvest. Okay? Good harvest, and then after that na ay famine. So severe ni siya nga famine o hulaw nga grabe jud kaayo gyud. So ang imong yung buhaton pero mo kini mo kana. Then ana si Pharaoh na believe siya kang Joseph kinilahi gining bataan eh. Sige, walay lain nga maalamon diri sa Egypt. Ako ka gi-promote nga mahimong prime minister. O tuod man si Joseph na promote o nahimo siyang leader o ang iyahang pamilya dito sa Kanaan nag-struggle po kay napoy famine, nakadungog sila nga naay grain sa Egypt o ipadala niya ang iyang mga anak nga ato na to pagkuag bugas na to
Pagpalit o ila na-recognize ni Joseph nga iyang mga igsuon tuadad to. Og to make the long story short, emotional kay si Joseph kay muning mga tao nga nagtraidor sa kuha, muning mga tao nga gusto mo patay nako akong mga igsuon. Joseph could have choose justice yun sa tinuod lang. Pwede niya. Prime Minister, pwede siya. Pwede niya i-execute ang iyang mga igsoon. Pwede sa mingon, pagbuhat mo, atabay niya, o kaning tanan, ipanglabay ni sila niya. Patilaw na ko ni sila sa ilang gibuhat na ko. Joseph could have executed. Kaya giakusan ng mga spy mo. Them. But instead, Joseph chose mercy. Iyang gikaluyan ang iyang mga igsoon. Kay unsa may naa siyang unahuna. Mo kini. Ang Dios nagpadala kanako kadtong inyong pagtraidor sa kuha, kadtong inyong paglabay sa kuha sa atabay, kadtong pagbaligya ninyo sa kuha sa Ismaelites ug nahimo kong slave ni Potiphar. Actually, ang Ginoo gyud nagpadala nako diri. Inana yang perspective. Wala niya gikalimtan ang kamot sa Ginoo nga naglihok. Yes, una, kaninyo aron pagpatunay kaninyo ingon nga salin nini sa yuta o aron ang daghang kinabuhi. Aron daghan ang kinabuhi aron daghan ang mabuhi alang kaninyo. Og muna ni karon, ako gibasa ganina. Ang dautan ninyong laraw, bato kanako, gihimo sa Dios nga kaayuhan, aron maluwas ang kinabuhi sa daghang tao sama sa nahitabo karon. So, unsa man nga pagsulay? Unsa man ang imong response diha? Yes, I hope klaro na nga ang design ani to form us into Christ's character. Hulmaon ta, pero dili lang kana andamon ta sa mas dako nga pag-alagad. Daghan kanato diri mas nakailata nga uy nindot nga mga alagad sa Ginoo, pero na-realize nato na sa panahon nga walang-wala ta. Na-realize na ito nga maayo kayong Ginoo sa akong kinabuhi, akong giluwas, so ang responsibility is serve Him. Bro, necessary ka itong mga pagsulay, kay kung wala ito may tabo, amot lang. Kung nabaka karon diri. Nabaka karon sa integration ministry. Nag-wider group, baka God has allowed those things because He will position you to greater service. And no other great service nga atong pagabuhaton is to serve the King of Kings and the Lord of Lords to build His kingdom here on earth. Ang Dios ingon nga labaw makagagahom siya naghatag sa tao og tinuod nga mga pagpili, no choices sa tao. Apan ang matag desisyon sa katapusan nag-alagad o nagtuman gihapon sa iyang hingpit o balaan nga mga katuyuan. Now, I will end this message sa usa ka testimony, no? At least mabawalan nako ba? Nga yes, ako usa ka anak sa usa ka sundalo. No, kabalo man ta ako ang sundalo perminti layo. Ug akong papa is naa siya nagbisyo nga manok sugal. So wala gid kay niya nasaktog manage ang finances ug nag-struggle me. Pag naka-eskwela gyapon ni, pero nay panahon sa iyang pag-retire gyud is zero ang iyahang nadawat kay gikubra tanan sa tininininini or dili kadong sa mga engage sa og pag-utang, kulang. So napugos akong inahan nga magtrabaho aron makakaon mi. Ako naundang ko sa eskwela adto. O sa pagpanarbaho sa akong ina, nagtrabaho siya, nasa nakita nga, o sa ka inahan, nga babae nga, wali sa, ga-share o pulong sa Ginoo.
So iyang gi-approach ang utana siya, interesado siya. Ug iyang ning naila-ila ug didto nakita sa ah, sa katong babae, no, inahan nga, uy, interesado akong mama sa pulong sa Ginoo. Ug to make the long story short, nakaila akong inahan sa pulong sa Ginoo ug nakaila siya kang Kristo. Ug dadto dayon ang sinugdanan dayon na sa moang pag-ila kay ginadala nako sa inahan diri sa GCAF mo gining first nako nga simbahan nga naka-fellowship ko. And diri ko na mold o nakadawat sa calling o nakakita sa akong potential, gipadala ko to Cebu, Bible School, o karon, to make the long story short, God has placed me where I am right now because of the providence of God. Di man to aksidente ang tanan, di man to murag timing ang tanan. Na-trace na ko ba nga the providential hand of God. Kung naagay siya purpose, imong kinabuhi, He will lead you to that end. And I hope, kita po, di na, sa itong mga pagsulay sa kinabuhi, yes, na reason na to mold you into Christ likeness and to position you for greater service. O ato ang nasayran no, nga greatest good nga gipanahitabo gyud sa providence sa Ginoo nga si Kristo namatay sa cross. It was the worst sin nga nabuhat, gipatay ang anak sa Dios dito sa cross. Apan mo po ni ang greatest good na nahitabo kay kani nga kamatayon ni resulta og kaluwasan nato. Pinagi sa pagbuot sa Dios, gihulma kita sa mga pagsulay o gipahimutang alang sa mas dako nga pag-alagad. Magampo kita. Lagang salamat Ginoo sa imuhang gugma kanamo. Salamat Lord kay kaning mga kasakitan nga amo ang nagian karon sa pamilya, sa trabaho, crisis. Dili ni siya sayang kay naa kay katuyuan ini. Tabangi mi Lord nga mo respond accordingly. Ikaw gyud Lord ang mapasidunggan. Panalangini kami Lord nga mubuhat mi unsay insakto alang sa imong kahimayaan ug kadungganan. Sa ngalan ni Jesus. Amen. God bless you everyone.